Tara, dad-on ta mo sa among pinakakulbahinam nga laag sa Tayangban Cave Pool, among giadto nga dili namo malimtan. Wa gyud mi magdahom nga ingani ka thrilling busa karon kaamahan ako ning i-share kay grabe ka chilling gikan sa General Luna, mga 15 kapin ka minuto ra padulong sa Tayangban. Sayon ra kaayo ang biyahe, walay hasol, walay saba. Ang dalan hapsay ang view, grabe ka presko, lubi sa palibot, bukid nga berde, ug hangin nga murag ginhawa sa kalibutan mismo. Murag ang kinaiyahan mismo ang unang regalo, wa pa gani kaabot, pero mura na kag nakadaog og premyo. Pagsulod, bugnaw dayon nga murag ice bath, ang lawas mitibula, ang kalag ni sikwas. Sulod sa langob, ngit-ngit kaayo, sugaray sandigan, o guide nga maayo. Ang mga bungbong, bato nga ligon, pero tan-awon, murag art nga pinasikad sa panahon. Murag secret tunnel nga makita sa salida, gakos ang kahilom, lingin ang kada tikang nga bida. Slippery gamay, maunang mag-amping, kaysa yon ra mahapak kung magsige lang og jumping. Pero bisan pa og kuyaw-kuyaw og style, ang thrill sa sulod, sulit og worthwhile. Murag naami sa laing kalibutan, usa ka tinago nga langob sa kalinaw ug katingalahan. Di lang adventure kundi istorya nga buhi nga sa among kinabuhi, di nagyud malimtan. Pag-abot sa tumoy sa langob, ayay grabe ka nindot, tubig nga tin-aw, murag salamin, tan-aw nimo hangtod sa ilawom, klaro pati imong lubot. Natural nga linaw, walay arte, walay kurente, pero ang feeling, murag regalo nga bugnaw ug limpyo nga presente. Nang ligo mi, nangatawa, nag-swing ug nalingaw, nag-picture ug nag-video. Nindot na adventure diri sa nature, hangin nga presko, vibes nga klaro. Ang Tayangban Cave Pool, sulit kaayo. Adventure siya nga simple pero memorable. Dili lang para sa adrenaline, kundi para pud sa pagpahuway og reconnect sa nature. Kung naamo sa Siargao, ayaw gyud ninyo palampasa. Trust me mga kaamahan, mao ni inyong adventure na ganahan.